Bilib jud ko sa mga foreigner nga magpaka-Pilipino mo ari sa Pilipinas, i-try nila ang culture, i-try nila ang mga experience o bisitahon nila ang lain-lain nga mga lugar. Usa inani si Dwayne Wally, napod tayo mga foreigner group like Hey Joshua o of course si Kulas. Bag-o lang na si Kulas ning ari diri sa Southern Leyte nga to siya og liluan og nimbisita siya diri sa San Juan, Southern Leyte. Daghanang ingon sa ako ang nindot daw iadto og Danao Lake. Bisan pa man og usa na ko katuig diri sa San Juan, wala pa gihapon ko kaadto sa Danao Lake og ganina gitry na ko og adto og mo ni ang nahitabo. So dinhi dapita sa sapa, diri ra ko tubang gibuldos ug sa unahan na ang daan nga daan. So ang unahan na is daan nga daan o rough road na. Dinhi dapita, makitid ang daan, dagko pagayud ang mga bato, magsud ka kaysa taon o labi na kung ang imong motor is mubo. So nakita ninyo nga unsa ka untol kayo ang camera kay untol man gyud kayo dagko pa yung mga bato sa kaon pa yun kayo naglisod jud ko diri og saka. Medyo layo-layo na nga tong gisaka og medyo hadlok to pod kay ako ra usa, so ginahinira ko og padagan og first time pa pud nahon ako kadiri, so wala ko kay mo ba ni ang daan asa dapit mohonong kay na may bilinan og sakyanan o dito ra dapat ibilin kay baktason na ang babaw, so sana lang nato wala na kay bawal ako wala ko'y kauban po ako na usa, so panahon lang nato.
So nana ko dire sa ibabaw kato makita na murag bungtod nakaana. So ang baktasonon laman is kanang diri dapit niya padong adto sa likod inana mo naman na ang Danao Lake. So dinhi dapita medyo klaro-klaro kaayo ang dagat ug ang kabalian sa ubos. Layo pa dari ang Danao. Juan, isa ka oras siguro pagtasan sa dire. Asa man Ito ka uban sa karon? nay mga nasakaran? Oh, karon pa sila nakapasing ko nahan dia. Juan, isa ka oras ka dire siguro kadto Danao isa ka oras baktas. Dili ra ko kutob kay wa naman day makita dito wa na makita na dagat. Ang plano na ako is makita tong dagat dito diri dapit. Sunod na ko masakar dito kapag kauban. Nagmotor pa to sila. Baktas naman. Oo. Ganito itong alas. Ako man puto, si ako sunog rin kita. Kamna na ko buwan baka nang mais. Oo. O may lain naman ng trinado kay buwan man. So base sa atong mga ni kuya dito nga pikas wala na makita na dili na makita ang Cabalian or ang St. Bernard Bay. So balik ko dito para makita na to. Hindi gabi naman pod, so panahon na daw napo kabuok tao gabaktas lagi mag-camping pa sila dito sa Danao Lake. 10 minutes sila nakauna before pang abot o usa pa daw ka oras gikan diha unahan padulong dito sa Danao baktason kay ibilin na ang motor. So ako di na lang ko moadto, balik na lang ko dito sa Cabalian kay hapon na pod ug wala ko dalang gamit, mag-picture man ko sa moto. So far kini ang pinaka nindot nga view para matan-aw nato ang Cabalian o ang St. Bernard Bay o ang Cabalian. So wala lain kay dito unahan likod naman to ug baktason pa jud, so likod naman to wala may lain makita ninyo sa kuya. So as of based on my experience pod dinhira pod ang pinaka nakita niyo mga nasa ibabaw gamay ra makita niyo mga kahoy, makita din niyo ang dagat compared dito sa uban nga may mga kahoy. So padung ako uli kay hapon na og hit na pod. So I hope nga ma-abtan pa na si kuya dito sa ubos sa iyang motor. So mo lang kadto daghang salamat sa pagtan-aw ug I hope na napakita na ako sa inyong ma-experience, sa inyong ma-expect kung musaka mo og Danao, ilabi na kung magdala mo og motor. Although wala man ako isa ka jud ang Danao Lake, but at least napakita na ako kung unsay mga expectation sa Danao Lake. Daghang salamat o see you in the next episode.